Hello, welcome back to my channel, OFW Good Vibes Studio. So today, what I'm gonna share to you is how we're gonna vote on May 12. If you are in the Philippines, wherever you are, OFW, mauni ang atong sundon. Happening in this country. They impeached the vice president, they arrested and abducted the former president and sent him to the Netherlands. We have to bring back decency, stability, integrity, and accountability in government. We need to bring back patriotism. We need to bring back hope. And we have to restore the rectitude and the majesty of laws in this country. We need to stop this, and I think together we can do this. Let's vote straight PDP Laban. Yes. Number 10, Jimmy Bundok. Number 22, Bato de la Rosa. Number 28, Bongo. Number 30, JB Hinlo. Number 34, Raul Ambino. Number 38, Dante Marcoleta. Yes. Number 53, Apollo Kibuloy. Yes. Number 56, Vic Rodriguez. Yes. And number 58, Philip Salvador. Yes. God bless our country. So many things have been happening in this country. They impeached the vice president. So it's been more than 3 weeks now nga si Duterte to naa sa ICC. So mao nay aim nato nga aton tabangan sa pagpangampanya ang PDP certified Duterte candidate. Asa mamundapit sa mundo mga OFW kung makabutar man mo. Sumpay ni sa akong gihimo nga vlog this afternoon. Nganong mubuto ta sa PDP senatorial candidate certified Duterte kay kinilang grupo pulo ni sila 10. Ang sabi ni Marcolita, number 1, kining pulo ka senatorial mao ni mutabang aron malingkawas si FPPRD sa ICC mabalik sa Pilipinas. Ikaduha, mao ni sila ang maprotektar sa ni BP Sara sa iyang impeachment kay atong hinumduman nga ang impeachment ila ni pagawas pagkahuman og eleksyon. So og wala na kay gusto nilang madawala si Sara, wala na tay paglaom nga makagawas pa taning problema nga giatubang sa Pilipinas, korupsyon, walay demokrasya, wala nay gipang wala nay freedom of speech. Daghang problema nagatubang pa sa may binabantang gera sa Taiwan nga maapil-apil pa ang Pilipinas. Daghan problema. And ikatulo, kining mga candidate, kining mga senatorial candidate, si Marcolita, mao ni sila mga lawyer, mao ni sila mag-implementa sa batas nga. So sa laktod nga pag-istorya, pag-uhon ang dagway sa Pilipinas niining napulo ka senator o naghangyo siya nga butaran nato ning pulo ka senador kay mao ni protektar ni Sara sa iyang pagka vice presidente. So ato ning adlaw-adlaw og kampanya kay hapit ng eleksyon. So sa mga naa sa social media atong tabangan nga ato ning i-promote kining napulo ka senatorial candidate sa Duterte senatorial candidate. So God bless sa tanan, and please don't forget to like and subscribe and write your comments. Write your comments because I'll be back to read your comments and answer your comments. Thank you very much. God bless everyone. Bye. It's already 8 o'clock here in the night. It's still very bright. That's why I'm wearing my glasses. I'm going home now. Oh, by the way, atong subaybayan ang hearing sa Senate ni Amy Marcos sa Foreign Affairs. Mahitungod sa continuation atong pagpanganong napadala si
si FPPRD sa The Hague sa ICC o sa mga panghitabo o atong subaybayan, atong paminaw sa Thursday, April 10, kay mutambong na daw ang mga agency sa government. So atong subaybayan. So thank you once again, and please vote this 10 candidate. God bless everyone. Bye!